Magsugod na karong adlaw ang gikahinamang Kapuso Project sa Kapuso Love Team nga sila si Sofia Pablo ug Alan Ansay o Alfea. Mamahimong nga tan-aw kini sa mga official Facebook page o YouTube account sa GMA Public Affairs. Mapasalamaton si Pambansang Ginoo David Licauco sa nadawat nga pasidungo gikan sa Rizal Technological University atol sa Kidlat Sinaya Awards 2023. Kipasidungan siya isi Favorite Male Endorser Award. Atol sa birthday ni Asia's Limitless star Julian San Jose, adunay gi-post nga sweet message ang iyang hinigugma nga si Kapuso Raver Cruz. Gi-heart and share sa mga Juliver fans ang mensahe ni Raver ngadto kang Julian. Ug samtang sa nagkanindot nga mga eksena sa Voltes 5 Legacy, padayon nga nakabuhat og mga imposibleng butang ang managsuong Armstrong. Nagduda sila kung kinsa ug taga-asa gyud ang ilang amahan. Apan usa sa ilang mga igsuon ang nasultihan sa inahan. Ug kung kinsa kaha ang unang nasayod kabahin silang amahan, sayranta ka na pinaagi sa itong pagtutok matagabii sa Voltes 5 Legacy human sa 24 oras.